Pasayawon daw ka, pastor, oh. Kalas ikaw kang buhanga ka ibong, di ta ka balo masayaw? Dili ka, aw. Dili na ko na wala na yung lagom sa mata. Yate kang imbagtuha ka. Unsa may sipin na to? Dalay raman to. Ano na yun, ano? Pak! Pak! Parakakakakak. Ano na to, ha? Kasayo dyo kung kahato ni palayo gamay pirino. Ay. Dili man ama, oh. Ana man to no? Ana! Kalas ko, yung impaktuwa to ba? Tulog adlaw na akong mata, lagom sa mata, hindi mo nawala. Karon lang ka. Uy, pastor, aka mo ato, pastor. Uy, Prino! Ato na ko itong impakto. Akong mata ko, hindi mo nawalang lagom. May manay mong mata, kaya nawala na ng hubag. Uyugan ta ka, pastor. Tara, piyugi ko. Ate, itong impakto nga to. Ate, ito. May manay mong mata, kaya naulian na yung mong hubag. Di na ko kawalian, ba? May pa ako, pastor, kay naulian akong matay mo, wala pa. Ikaw, mga dahilan na inganin niya akong mata. Bantay lang itong impakto nga to ron. Diri naman to, no? Oh, Tara, pero, karon lang ka. kinsa na po na yung nabot diri, oh? Pana na po kayo? Merang tag mo agira na diri sa akong kaharian ron. Impakto, gawas dira. Buwan yun, di mo kitanggal ning lagom mo sa akong mata. May paningisa ako kay kitanggal ni mo. Oy! Mao man Japon na yun sila di ay! Ay, murang magpausap siguro ay! Di dyan may manglaka o di ka magpakita. Gawas dira. Pagawason jud ka. Assuming po din tawa na ay. Adlokon ko na be. Pastor, niuyog mo na ang kakao. Ramdam na po do. Pakita dira mo. Nananindo ko kung malibo. Galas ka. Maning impaktuhan. Pakita na dira. Hey! Gimingaw man ako? Wara, Pastor, oh. Gimingaw ragi apon. Ako matama. Wadya po nagiwalang lagom. Wala na ko nagiwala ang lagom sa iyong mata kay kuya kay ka makapag-isulto sa ako. Pasaliwan ako. Di na ako to sabon. Gusto na ko magwali ba? Walaan na ng lagom sa kumata. Yawa na mo makarequest na ako, no? Kung sa may angay bato na ko. Para walaon na mo ng lagom sa kumata. Kay, kabalo man siguro katong viral karon no? Katong maybe this time. Pastor, pasayawon daw ka, Pastor, oh. Kalas ikaw kang buhanga ka ibong. Di ta ka balo masayaw? Dili ka, aw. Dili na ko na wala na yung lagom sa mata. Yate kang imbagtuha ka. Kung sa may sipin na to. Dalay raman to. Ano na yun, ano? Pak! Pak! Parakakakakak. Ano na to, ha? Kasayo dyo kung kahato ni palayo gamay pirino. Ay. Dili man ama, oh. Ana man to no. Ana. Ay, gahi aja din mong lawas. Ay, kata na lang shoot dolbe. Nindot to sa yawa. Yate dyo kang jatuta ka. Dagay ka kakasuming ma. Unitin ako ni pirino. Yan yan? Igot gamay. Ano ba? Igot. Okay, 1, 2, 3, go. Ichot mo ang... Igot lagi. Gaya sa bot, ay. Yate kang jatuta. Tama na ni ma. Sakit na kaya kong mata ba? Sige. Kay, imo manggito man akong request. So, wala na ako na imong lagom sa mata. Ay, salamat pirino. Naulian ako. Salamat kayo. Di na dyo kumusap og tubag-tubag ni mo. Naayo naman ha. Sa mga may giwala nyo, pasi na. Pirino, kasi pa may gulat ito. Pasin ta ka na sa ginawangan ako tabi. Hay! Wapa ko ng mani mo! Ikaw ang pastura ka? Kung magwali ka usap, buhaton ti kag babae. Pero naay kondisyon. Kung malitok ni mo ni. Kung malitok ni mo ni 2024, pagbago na, mabuhat tag babae. Tag babae. Gani, pastor, naulian na ka, pastor. Gani no. Makawali na dyan ko ani kani. Magwali ko ron dito sa unahan. Ta!
2024 na, pagbago na mo! Hala, naunsa na mas pastor? Ala, nag-unsan mas pastor nagwali. Nakadris naman. Tanawara, napaingon niya nga, magbago na daw ta. O di mo respeto ka mong tulo sa kuwa ba? Respeto na mo, isa po sa pastor. Hoy pastor, ikaw pagbago ka, nagladlad naman ka. Isa nagladlad? No, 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 no. Kalas gaw, kaya pagtuwa to, gibuhat naman yung kong babae.